I'm on vacation every single day, cause I love my occupation. Shoutout din ako si Kabo nga ng video ka. Kana. Ye, gino. Karon, among kanan karon. Hindi may kabalo ng welding. Practice sa make. Muna yung ginatawag practice mix welding. Kana. Good. Pagkakot sa barko. Abot mo sa barko. Nakuha na mo ang inside ko na mo. Kami nag-eskwela, may wala pinagsagot sa boy. Kundi nakakangita mo sa mga pangandoy. Kana. Gina, building na daw. Guys, ma. Suglan ako. Complete na daw. Padayon nanti dito do. Every single day, I love my occupation. I'm on vacation every single day, every single day. Every single day, every single day. Every single day. Daw agi na minna do. Ang agi. Kamantay nga agi. Sabu-sabu. Ni, wa man dalan do. Hard work it pays off. I'm happy now it's paying me. Close my eyes sometimes and feel as if I blow away. I love the life I live and enjoy the ride along the way. I'll make a living out of living, yeah, that's what I say. I got one shot to live and I wouldn't live no other way. I'm on vacation every single day, cause I love my occupation. I'm on vacation every single day, every single day. Every single day, every single day. Every single day, every single day. Yeah, Van Gogh, my earlobe. I can't hear, I'm here though. I may be a weirdo, but this is my ear. No. Bitin. Bitin daw, bitin. Kapag na to. Kabod. No, no, no pre. Tara ka to, tumplays. Ano sa iya gamon? Dili, ikaw na pa sunod pre. Ayam di pandok ko. Ito agi na ko do. Kana. Okay. Agi na sila do. Libat ka ni. Ini mo na ko. Wah, na. Wah, pernah berhenti. Asa to kong itom do. Ha. Ano ba guys, dara kong agi guys oh. Agi amina. Kita niya na ako guys. Muna akong agi. Agi sa welding. Uy, uwi na dito sa pobre ko. Kana pre. Asa yung mga pre? What's up guys? Nami karon dre sa school nagkuan mi nag-welding mi sa akong kuan, sa akong mga classmates. Na-dre sila karon. Hi guys. Hi guys. Shout out din ako sa Singkabo. Singkabo dito. Di mo mansin. Sali kay marunong ang welding. Shout out ako sa Singkabo. Ano yung mga expert na mga kuano, mga mga welder. Yung welder na mga tre. Bakal sang bakal. Mukhang sang bakal ba? Tanawa mga kuan, expert. Guys. Ganda sa school guys. Uy. Tira. Picture na ko. Ay, ito na. Ang tiranan. Ayaw, titit. Kami guys, mga beginner kami nga mga welder, pero di gid mi kabalo kung saon. Pero kaya ako na mo tungod sa mong kuan, tungod sa mong goal. Sa mong goal ug sa mong mga pangandoy siya kinabuhi. Ano yung mga guys.
Manang padayon na mo ang kuan. Sa barko gamit yung pagka-welder dito. Stand kamay, picturean. Stand sa kamay. So guys, Stand picturean. nanggaron mag kuan lang mi. Mag-practice. Practice makes perfect. Ayaw ka pare, sir, gawas sa gawas. Dili ka sir, dili. Ya Sores, da. Ang Sores. Shout out kay Cabo. Do. Sir, manda rin, sir. Sir, Wala dili, pero last. Shout out ko si Cabo nga nagkuan. Na welding expert kayo. Expert na. Mga agi nindot guys Cabo. Tanawa. Nga ka-expert sin Cabo. Kayo mga beginner, wagin mi ana. Pero kaya ho naman tanan para sa pangandoy. Mo na madre. Assessment. Bukay kita og assessment kay mag-practice mi. Pre, pa sa cellphone ko pre, nawag pre. Di ba? Lubat na pre.